Hey, what's up guys? Happy New Year sa inyong tanan, no? Sa akong mga boss dia, sa mga guys dia. So, hi. And shoutout ko kay Kiana, kay Gwyneth, kang Michelle, sa mga classmate dia nga gatanaw sa vlog, and so sila permi ko mag-upload, so paningkamutan na ako guys, no? So, Happy New Year day sa atong tanan. So, salamat kayo sa kuan kaning dyan ni siya kaning kurtina sa kwarto. Okay, tsada mag-lighting god. So, to siya, no? So, regards ko sa inyo tanan, and welcome sa 2019 first video na ito ni unboxing ta karon. So, let's go! So, nanata karon dere. So, ato nang sugdan dara ang package. Unlan raw ang gigamit nga kulamisa. So, before na to ni abrihan, kailangan tao pang abre. Atong abrihan. Nahinay, sinatay maigo dari nga. Dili angay maigo. Uy, nana oh. Nana ko nakitaan, no? So, muna ni siya. Uy. Wala, unsa ka ni ba? Ay, nipilit. So, magkuha ko gisa-isa. Ayan. So, magkuha ko gisa-isa. Darang sulod. So, first item na to nga atong makuha dari. Uy. Kuan. So, ni siya. T-shirt from... Uy, t-shirt. New t-shirt. Ganda, pre. Anyone can appreciate our music. Nakabutang, thank you. And mo ni siyang pinakauna. Ang sunod kini. Ay, kini siya. LV. Uy, tsada niyo. LV nga kuan. LV nga pillowcase. LV nga pillowcase. Uy, para sa hotdog, napagid para sa hotdog. LV nga case gyapon, og ang LV nga bedsheet. So mo to siya ang first two. So karon naapay next organic chestnuts na pagkaon. Mo siya pagkaon nya tsada. So lain na ni. Yan, nakoy chocolates, cookies and cream, and almond milk chocolates, and lat lang. Napagyod chocolate, sus katamis bagayod sa mga chocolate. Ay, dagan kay chocolate nya, wa naman tayo hatagan, wa naman tayo uyab, Ginoo ko. So, napakoy mga tsada gid dapat nga makita ninyo, pero nya na. Napay peperu. So, dari ta magsugod sa isa, wala naman di ay. Dari sa Supreme LV collab nga. Saan ni siya? Pouch. So, tsada ni siya, oh. Supreme LV. Pareha siya sa akong gisuot. Pareha po siya, ani. Busy lagi kayo ni. Niya, tanaw na tong sulod. Uy. So, thank you. And the last thing nga naasa ako ang dili man good. Anak mo na siya, oh. Ang last na, di good by. Ang ako ang anong dagan kong chocolate nga wala nang uyab. Lain ba? Lain. So, na po ko'y matagan karon wala na. So, karon na ko last. Ay, napaday. Asa man to? Natagak. Napa. Taklob sa lens sa camera. So, unsa ka atong last. Unsa ka atong last, no? Nga atong kwaon
gikan sa box, kani nga box. Na siya sa Tupperware. So karon ato na ning abrihan no ang atong last. Asa naman to? Atong last nga kuan. Mas maayo. This is it. Mo na gid niyo. Mo na gid niyo. Mo na gid ni siya. So mo na ni siya. So mo na gid ni siya. Na ako'y brand new. Na ko'y Canon nga sling. So unsa kani cellphone guro ni no? Bisin cellphone ni cellphone. Canon nga ana sling na ay charger ay kanang cord na yang charger sa battery and battery of course ni siya ang boto ko kabalo so na ako'y gawiran so na ako'y gawiran karon no? So, nakoy gawiran. Uy! Nakoy gawiran, no? Nakoy vlogging camera, no? M100. Muna siya ang Canon M100, no? So, salamat kay sa naghatag, ani. Thank you so much sa paghatag, no? So, ako ning sulayan. Iya paminawon, eh. Sang dalagang Pilipina. Yes! Na nakoy vlogging camera na asyay is M100 Canon. Mumot pa kayo si Muti. Nya naapa ko'y kuan candy ni. Candy niya ang iyang kuan. Nani siya box guro pero dari lang gibutang para dili siya makuan. So maura to siya tanan no. So dili ato ning sulayan no. Ato ning sulayan. Sulayan nato ni siya may isang nabae. Unsaon man ni? Bat open. Okay. Bat open daw. And unsaon man ni? Anak Ganyan man siya. La, isang dalagang Pilipina. Saan man ni pagod? Saan man ni? Saan man ni? Ni-on na siya. Ni-on na siya guys. To fully use the camera, push and hold the switch in direction, then rotate to unlock. So switch dito unlock. Asang unlock ani? Inuko. Ani? Saan man ni siya guys no? To fully use the camera, push and hold switch in kani guro. Direction then rotate to unlock. Ana. Saan ni siya? So basta no, di sa ta mag no. So dili sa ta mag problemahan no. So ako sa ning sulayan. But nga na to Gorilla Pad no. Syempre. Ang Gorilla Pad no. So sulayan na nato no. I'm so excited, you know. I'm so excited. Halak ka. So ako sang sulayan. Uy.
So na siya. So mura nagid kog vlogger. So so what's up guys no? So so thank you kayo sa akong nadawatan. And thank you so much. And especially ani nga mga butang, camera, another shit, and sudlan na ni pwede sudlan sa camera. Pillowcase LV. So thank you kayo no. Thank you kayo. And thank you kay guys sa pagtanaw no. Nadili anak ni sulayan og unsay makuha ni kay wala pa man ko kabalo. Comment lang mo sa ubos kung saan ning to fully use the camera, push and hold the switch and direction, then rotate to unlock. So mo na siya tanan no. So thank you kayo sa gatanaw no. So char lang. So hopefully sa akong next vlog soon unta okay na siya nga vlog no. Hopefully magamit anak niyo yung camera. So thank you so much and have a great day all guys no. So ay mo pagpalabig kiat pagamping mong tanan and peace, spread the love niggas. Pasangin sa bukid ay ice cream dayon kalami. Risco kayong view. Hangin, lingkod lang. Sus, kaya